Hi guys, welcome to my vlog. Ano na pag talaga yung dumatamili? Kaya ang saging. Gadali daw niya mga tika. Dali mo na kaya mo kamu may batong bigyan ka na. Wanda sa 2020. Nandiyan kang tanan. Ang kalami. Ito diri sa ganun. Siwol dapit. May umpun. Yung dyan po, puyo ba? Puyo ba? Ito. Sige na, kumain na ko. Dari sa hanggang sa mga estudyante kaglaag. Alas mo ba? Sumbagay ni. Sumbagay. Lolo. Dagan. Dali, oy! Lagi mo nangundang. Nangundang lagi sila. Paano ba sila? Ano nang sila? Dara, kanto nyo? Buksat? Ano nang sila? Dara, Sa San Antonio? video yun. Kami pa videoan na yun niya, among imagine. Sihol! Siwol mo na, siwol. So, manguli na may manguli. Wala ako sa baybay. Sino? Pauli na ko sa mga nilagyan ako doon sa baybay kaya hindi ko na nilagay sa baybay kaya hangin ba hindi ko na sa baybay. Aki mi kay. Hi guys. Hi vlog. Ano kaya agad sa baybay kaya hangin ba? Wala mo kaigang. Ay, ko na. Incense. Makakag-incense ang sa balod. Oops. Yes.
Kanin dutret so ano dama gatapok sa inagad to. Ano ini gatapok ba? Pero sen to na ta todo niya. So nakuha ko lapit sa mga. So kamaran is kaya nga to ko dito sa unahan lo. Wow, binako ko. Kasama ko. Mato ko ito sa mga sila kung nagtapok. Sina? Maligo lang. Ha? Ayog na sila ay. Layog. Galayog? Sige layog. Lo, Layog na sila ay. galayog na. Itong lagon. Ang mga tao na ko na galayog. Saan ka na ako? Galayog. Tigod mong galayog. Galayog na yan. Sinatagang taning tulay nga. Tatata ko ako na igwap kayo. Yak ra. Alam mo ba? Shout out ko. Shout out ko ni Gisa. Gwapa kayo. Saan na galayog? Saan na? Sayang ni Puri. Ganun yung tapos-tapos. Ay maglayak. Ano? Shout out. Gwapa ko. Shout out ko ni Aldrin. Murag yatay. Hi guys. Kisa galayog. Napagid niya. Sino yung mabag? Gikan magsikilahan? Yan, napagid. Dapat po na ako. Wapa kayo. Tawag galayog. Hi guys. Ang galayog oh. Sige yung bag. Hinahaman kay Bijiwan. Haman. Hi guys. Guys. Hindi galayog. Taway rami. Kasi gaway. Haman. Taway sila. Ay, nakabiyaw. Yan, nag-aasa kaya. Tagadiri lang. Ay, Ikaw, nasa ka. shout out. Dali lang sa bayon niya. Shout out to ko ni. Ayan na, bayan. Janglar, dali bayan. Shout out ko ni Luther, ayan. Haman ang galayog. Haman. Nilulog ako. Galayog. Ha? Bawal ang video. Di na ito video. Ha? Bawal yung video eh. Nay galayog. Mana. Wala pa yan. Pasugod pa yan. Ay, dili pwede videohan. Dili ya kay ma. Pilaan niya. Oh, sige, dili. Di man yan. Kisa galayog. Bawal kay masing. Kisa galayog lagi. Kisa galayog lagi. Ay, nasa lakas. Dili pwede. Tao galayog dito sa Sambot sila kay maglayog. Saan eh. Tapos na, naglayog sila. Ayun. Hindi na ka ay. Naku, hindi ko kaagit eh. Kaya may tulay dire. May tulay dire yung dapita. No? Tulay. So, ang buhapan ano eh, balik ko sa agi. Kaya may tulay din the pista. So, ano to? Balik ko sa agi. Malabin ako itong mga maglayog. Siin ako kay hinigaway dito sa unahan, no? Hinigaway sa unahan. Muli na ka. Kaya kung ano. Hindi na ako kayo. Nakalaon ako bye-bye. So that's the end of it. Ayun ako, gikan ako nakalaag sa bye-bye. Kini naglayog na sila dalaw. Di sila pa video, kaya naglayog ko na sila. Buwa. Sige, kung diri kaniyo. Look at the beautiful sea. Out. Ano mo yung dagat? Nalang sagbot ang bye-bye diri. Nalang sagbot.
tawag sa mga mauli namin nakabot mi sa aming Dili sa madto mo. ang samudra ulit na kasama mo nabot ako gikan ko sa baybay saan pagkakas oh yes magkuha mig ikot hindi man maable yung balay Guys, pero unya na pangaturay kay dapat kami kaya abot kami sa balay